Tulo ka establishmento gitunulan og cease and desist order human masuta sa dakbayan sa Mandawi nga namaligya ug mitugod sa mga minoridad nga magtagay haduol sa ilang tindahan. Anang report ni Nico Sereno. Human ma-inspeksyon ug ma-verify, gibalikan ni mga personnel sa Business Permit and Licensing Office kining tulo ka mga establishmento sa Barangay Magikay. Gipang plastar ang mga dagkong karatula sa tulo ka tindahan. Nahasubay sa cease and desist order ang pagpahunong sa pagbaligya ug ilimnon kay nasakpang miserve sa mga minors. Makapadayon pa hinuon sa uban nga mga negosyo sama sa pagbaligya ug pagkaon. Matud sa BPLO, makadaghang higayon na sila nga nag-inspeksyon sa lugar. Ang main reason is katong detrimental siya sa youth, siya sa eskwelahan. But ang another reason as well na bukat which made us serve the cease and desist kay wala sila yung business permits, including the license to sell and license to serve liquor. Nanawagan ng opisyal, mutuman lang gyud ang tanang mga establishmento sa mga lagda aron dili magka-problema. Ay opener na din siya sa tanang establishments who would want to stop sa ilahang operation, especially kita na sila nga na yung mga estudyante, minors na magtagay sa ilahang establishments. Nico Sereno, Balitang Bisdak.